karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ug karon mga higala, niya agsumpay ni naghinapustang sugilanon, daghong sasapa. Anak sa among hardinero si Filimon ug nagbinahalay kami. Apan misupak ang akong amahan. Mao nga nagtaban kami si Filimon ug bimabdos ko. Kaluha ang among anak. Tungod sa kalisod, napugos kami pagbalik dinhi sa banlot. Apan wa ko magdahom. Nga mawa ang usa nako ka anak ni ining napita. Ma, Lo, kinahanglan mo reporta sa kapulisan. May cellphone nga di bagting. Kinsa magkaang nawag? Ikaw ang gitawgan ni ana. May cellphone ka? Ay, naa siyang bulsa ang cellphone. Ako si Rodel. Ako ang bana. Hello? Ma'am Sabrina? Ikaw ang nakatubag sa cellphone ni si Rodel? Carding? Ikaw ni? Oo, ma'am. Oo, ma'am. Nangita mong ni si Rodel. Ikaw na nakatubag sa cellphone. Di kami karon sa bahay sa mga palasyo. May kauban may mga pulis. O nakitaan ko ang bracelet ni Ana. Nganong ni Ama ni Diri, oy? Gisugot ni Mama Mercy si Ana sa pag-apas kag Rodel diha. Pero, klaro kayo nga, may hitabo ni Ana, ma'am. Kaya nabili ng iyang bracelet sa sahog diri sa suod sa bahay. Unya, may tinuo sa dugo. Carding wa diha si Ana. Posible nga tuan na karon sila sa halaran. Halaran? O kinahanglang maabta ninyo sila. Ma'am Sabrina, hain man ang halaran ng imong gingon. Kinatumian kini sa sapa sa banlot. May dakong punuan sa kahoy nga patay na. Sa kilid ini, may baba sa langop. Naa sa sud sa langop ang halaran sa kulto. Mag-abot na dito. Bye. Pagbari ko sa gapos na. Ayaw ko tawag og love. Kay dili ikaw si Rodel. Sabrina, ako si Rodel. Pagbari ko sa gapos. Ma, si Carding ang nanawag. May kauban sa mga pulis. Musugat na nila sa langob, Lo. Uy, siya pa'y atong gidundayan. Ha, Ma, magpabilin ka lang din ha. Bantayi nga dili makagawas kini tawhana, Ma. Bantayi siya nga dili makagawas ini kwarto ha. Oo, Sabrina. Ay, madam, ay kinahanglang maluwas ang buutan mong anak. Ang tinuod nga Rodel. Lolo Elmo, dali nata na. Magdatag armas nga ikapanalipoy sa atong kaugalingon, Ma'am Sabrina. Ug magkuha sab kog flashlight. Lola, dili ka kipaluoy na ako. Bulahan ka nga mahimong sakripisyo, Annalisa. Kay kalipay ang imong padulngan. Samtang kamo, adtungusang ko sa kalayo sa impyerno. Tungod sa inyong pag-ampo sa demonyo. Gahom ang among gikinahanglan, Rodel. Aron wa na'y makadaog-daog panamong tanan. Nalimot ka kung kinsa may daog-daog ninyo. Karang inyong kiingon nga inyong buhion. Mao may guba sa inyong kinabuhi, Lola. Si Lolo Romero. Lahi na siyang binuhat kung mabuhi man siya pag-usab. Siya ang maghatag ka namo og gahom. Sige na. Sugdi na ang hilom nga pag-ampo. Huwag mo daog batok sa gahom sa Dios. Sa Jesucristo ang among manluluwas. Ug wa na'y lain. Hilom! Hello? Okay na ka? Ay, mahimo kang mag-una, Ma'am Sabrina. Sige, Lo. Kinalang to ako sa baba sa langob. Inik-abot na ni Carding ug sa mga pulis, Lo. Ay, sige, Ma'am Sabrina, ay una na lang. Sige, Lo. Dili na ko mahadlok di mo pa. Patay ka na. Husto sila. Patay ka na. Ikaw ang demonyo sa akong kinabuhi. Ma Mercy. Kisampit ko niya og mama. Ma, tabangi ko, ma. Maluoy ka na ako, ma. Dili mahimong mutabang ko niya ng akong usa ka anak. Huwag ka ba di malipay. Nga na anak ko uban ni mo, ma. Oh, Ano
Pangako na mo, ma. Huwag ka ba na igugman ako? So, diri, ma. Dili ko magpadasa akong kaluoy. Dili mo sugot sila si Sabrina nga musod ko diha. Ma, giuhaw ko. Paim na kong tubig, ma. Tubig? Oo. Paimnon ta kag tubig. Kinahanglan matangtang na ako kining kapos sa akong kamot. Gisugdan na nila ang ritual. Managbangit o. Hunting. Kinahanglan magpahos ka ng usa ka kamot na ko sa kapos. Duol-duol lang ko sa langop sa ibabaw. Kangit-git na yung dapit Sakit sa kong tiil. Nasyat sa tunga sa duha ka batong akong tiil. Agay! Ginala ako ning mahulbot. Agay! Ma! Uhaw na kayo ko, ma! O lagi, naana ko. Uhaw na kayo ko! Uhaw na kayo ko, ma! Ni ana, gidad-anta na ka og tubig. Ni ang usa ka basong tubig. O sige na, inom. Hinay-hinay lang. Pasilan, giuhaw gyud ay ka. O sige pa, inom pa. Ama, nganong mamang ko nimo pangita, ama? Ha? Nganong nagdako man ko, nga laing tao ang ipadako na ako. Ila kong gidaog-daog, ma. Nagdako ko nga usa ka palasyo. Pero, ila kong gidaog-daog. Ako ang ilagi pasakitan. Kadili sila magkapasakit ninyo. Ginoo ko, pasaylo ako. Tanawag uwat sa kong uma. Dako kayo. Gimunalan ko ni Lolo Ignacio sa o. Kaluoy sa akong anak. Ganun mabag ko nito pagkita, ama. Pasaylo ako. Pero ang imong apuhan, si Lolo Romero ninyo ang misulti nga patay ka na. Nga naanod ka na sa sapa sa banlot. Bituo ka? Wa ko'y mahimo gawas sa pagtuo. Oh, naunsa ka? Sakit na akong uma. Pagpari ko sa kapos, ma. Kinahanglan magkainom kong tambal, ma. Tuwang akong tambal sa bay, ma. Dadako sa bay sa mga palasyo, ma. Abi. Badbaran ta ka sa imong gapos. Sakit gid kayo akong uma. Ayaw paglihok. Badbaran ta ka sa gapos. Abi. Salamat, ma. Na. O anak ka ni gapos. Salamat, ma. Nay! Asa ka pa yun? Balik dire! Kinahanglan tiwason ko ang akong nasugdan, ma. Unsa? Ako lang ang angay nga mabuhi ni Dapita. Ako ang hari ni Dapita. Kinahanglan mabuhi si Lolo Romero aron mamamahimo kong gamanan. Luwasa ang imong kaluha! Wa ko'y kaluha, ma. Ako si Rodel. Siya si Rodel? Hindi na ako mahulbot ang akong tiil. May ning pagkaipit sa duha ka bato. Agay. Lo! Lo, tabagi ko, Lo. Napit ang akong tiil. Sabrina. Oh. Dili. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa akong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!